Kay harvest time naman mga kalab. So ayan, mag-ready na po taog luto unon. So mao din akong sagol mga kalab sa kaning bab. So maglauya dayta mga kalab. So mao to kay human naman ni papang og laga ang lauya. So ato sang ibutang ang kanon. So mao na siya mga kalab, dinagha jud kay among lutoon nga kana ganing kanon mga kalab. Kay balag masobra dili lang makulang, kay dili biya lalim no nga kana ganing magtrabaho sa umaw nya kulang ang pagkaon. So mao to akong gitan-aw. Perfect! Luto jud kaayo ang kanang kanon nga giluto ni Papang. Abi niya nahilaw pero perfect. Murag siya, char. Bita mga kalab, so mao to giluto na ang lauya kay naluto na ang kanon. Unya kay pagka magluto ni adto din ko sa uma kung gitan-aw kung nahuman na ba sila. So pag-abot na ako nagatrabaho pa sila didto, unya nakita jud nako. Wow, thank you Lord. Kay bisan pa man sa mga naagian nga mga pagsulay, sa mga kabahaan nga naagian pero naadya poy nabilin nga amo ang harveston. So mao nakaingon jud ko, thank you Lord. So mao na siya mga kalabs nga manggamay man o madako ang imong harvest, mahimo jud tang mapasalamaton diya sa buhi nga Dios. Kay dili lang mana sa mga dako nga mga panalangin magpasalamat ta diya kaniya, pero bisan pa man sa gamay nga panalangin ato yun siyang pasalamatan, di ba? Kaya ang gamay nga panalangin mahimo rin yun na siyang dako puhon. O yan. So yan, banat pa kayo sila og harvest kay sayang pa daw manon sa daw nila kay kana ganing sayo pa man para maniud to. Actually nahuman gugluto mga kalabs, it's almost jud pataka lag English. Ayo si English di aday. So mga 10 na lang atong Bisayaon, mga 10 AM o 10 sa buntag mo nahuman na jud gugluto sa sayo kaayo. So mao to mga kalabs, bas ka dyan akong lipayaw. Kita ginas naunong nga kana ganing lipay kaayo ta. Yan, salamat jud Ginoo taon sa pabor nga imong gihatag sa maayong panahon sa mga tao nga imong gi-provide nga kanaging mutabang bisa pa man sa harvest. So yan, mao pud ini sa mga howler mga kalabs, sila luyo sa pagpa-harvest sa mga mag-uuma. Mao pud ni sila ang sumpay aron mahuman pod ang mga trabaho na so mamoning mga howler. Do nga kanaganing naanay mga ekipo karon nga mga bag-o mga kalabs, pero sila Japon ang madali-dali nato, di ba? Maong thank you mga howler unya kay kana ganing it's kaon time na mga kalabs ang uli mi papang aron magkuha sa mga pagkaon sa balay mga kalabs para mga na sila unya diri ko sila yun isakay aron safe pod ang pagkaon nga nasa luyo kabasig matumba, di ba? Way kaonon safety first kay ta mga kalabs. So yan, kana ganing pag-abot mao na ni ang time nga mga naming tanan, o di ba? Pas kang bibuha unya kay wa pa man nangaon kay wa pa gyud sila nahuman og hakot. So ingana na sila makalabs humanon sa daw nila ang hakot. So di ba? Ingani ka very good ang mga howler. So kana ganing ato ayud silang pasalamatan bisan pa man sa pagkaon nga atong ikadalit diya kanila sa mga imnunon. Mao siya giingon mga kalabs magamay ug madako ang atong harvest. Ato gyud silang pakaunon og atimanon po nato sila bisan pa man sa tubig nga ilang ilimnon, di ba? Di gyud nato na ikadalo diya sa ilaha. Kay dili jud lalim nga kana ganing mohakot ani atong kahumayan kay og kanang dili maayong panahon madaot jud imong humay diya sa kanang umama kalabs. Mao nga mahimo jud tang mapasalamaton sa mga tao nga nagpaluyupod nga mahuman ang atong harvest. O mao na sila mga howler, thank you so much. So yan, kainan time na jud. Ija lingkod asa dapit ang dili init. O yan, nga ni among nawong basta ting harvest mga kalabs, balag asa basta makakaon lang. So kay wala pa man nahuman ang harvest mga kalabs. So ayan, padayon Japon kay para mahuman na gyud siya unya anak sila dako ay nawala sa inyong harvest oy, pero anak ko okay ra kay na siya kay kana ganing naapatay na harvest. Sige lang, bawi lang tapuhon og magrasyahan pa napunta sa Ginoo. So ana lang jud na siya, bawi lang jud ta mga kalabs, di ba? So kana gani mo na siya giingon nga dili tanang panahon ato dili tanang panahon nga dako tag harvest kay bisan pa unsa atong pagpaningkamot di pud ta makabuot. Ginoo ra jud nasayod sa tanan. So yan, kudos sa aning kay kuya tag duha ka buok pero bata pa kay ni Alsa
mga kalabs. Duha ka bukang yang gialsa o taga tinago yarn. So yan nga na ang trabaho sa mga hauler mga kalabs. Unya kay na man na maghakot og harvest tanan mao na ang time nga ilahang ihato didto sa blowiranan mga kalabs. Unya pagkahuman og harvest ni ulan. Mao ingon jud ko thank you Lord sa pabor mga kalabs ung ka farmers laban lang jud ta kanunay og di jud nato wadon ang pagampo diya sa tungbihi nga Dios. Salamat sa pagtanaw.